Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw Sa kanin. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ikatulo nga kadlawon karon sa ato ang pagpangandam alang sa atong pagsugat sa Pasko sa pagpakatao sa atong manunubos. Nining santos nga bisa atong nga ibayaw ngadto sa Dios ang atong mga personal nga mga katuyuan uban usab sa atong mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsunan labi na kadila nga nagpaampo kanato. Ug aron mahimo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an nun kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon nun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kaligtasan. Himaya sa kaligtasan. Ang iyang katawan karon at ngayon. Ang Diyos ang kadaidanan sa yuta. Diyos langit ng hari,
kita. O Diyos nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami, pinagi sa among ipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon, ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo ang atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel, gikan sa Ehipto. Hinuon, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel, gikan sa nasod, sa amihanan, o gikan sa ubang nasod, diin ko sila pati bulaaga, ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong ulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong ulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tukahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak uban sa panghukom. Sa iyong panahon, ug ang higpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kapos nga tawo kung mosangpit siya, ug ang nag-antos kung wala kayo'y mutabang kaniya. Maluoy siya sa maupsanon ug sa kapos, ang kinabuhi sa kapos iyang luwason.
Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhay. Ug daykon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunuon ta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao na Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Pinaagi sa damgo o biingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kang iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan na hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose,
Gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose o Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Ikatulong kaadlawon kadto Misa de Gallo. Usa ka bata nangutana sa iyahang lula. Umingon ang bata, la, unsa may but pasabot na ng Misa de Gallo? Ang lula mitubag, Misa de Gallo dong kanagong mumatatag sayo aron musimba. Inigabot sa simbahan, matug tagbalik. Pwede ra gyud matug ha. Ayaw lang paghagop. Ug samot ng ayaw lang paglaway. Kay basin lain na makasahod sa imong laway. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, sanglit gitawag man kita sa pagpamalandong sa lain-laing aspeto sa usa ka sinudal nga simbahan. Ang ato nga pagpamalandong karong adlaw magasintro sa aspeto nga ang simbahan nga abli sa kabaguhan, pagkahamtong sa pagtuo o pagkasumusunod ni Kristo. Simbahan nga abli sa kabaguhan, pagkahamtong sa pagtuo o pagkasumusunod ni Kristo. Ang simbahan dili lang usa ka lugar diin kita magkatigom. Ang simbahan usa ka buhi nga komunidad, ang katawhan sa Dios nga giniyahan sa Espiritu Santo o giumol ngadto kang Kristo. Ang pag-apil ni ining komunidad usa ka panaw sa pagtubo, usa ka proseso sa pagpalawom, sa pagsabot sa Ebanghelyo o pagpadayag sa epekto niini diha sa ato ang kinabuhi. Ang usa kasimbahan nga abli kanunay sa kabaguhan nagtawag sa matang magtotoo ngadto sa pagkahamtong sa Kristohanong kinabuhi. Gikan sa pagsabot sa pulong sa Dios ngadto sa pagpuyo niini. Gipasabot gikan sa debosyon ngadto sa misyon. Debosyon ngadto sa misyon. Diha sa ato ang unang nga pagbasa gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Adunay linya nga nag-ingon. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David nga mahimong hari. Diha sa maong basahon nagasaad ang Dios nga mupatindog og hamtong nga sanga gikan kang David, usa nga magahari nga magdala og katarong o justisya, panagiusa og paglaom. Kining saad gisangyaw sa maong propeta sa panahon sa kagubot sa ilang nasod og pagkunhod sa espiritual nga paningkamot. Apan taliwala nining tanan, mipadayag ang Dios sa iyang saad nga nagdala og kahayag og paglaom. Nagtudlo kini kanato, mga kaigsunan ko na ni Kristo, nga ang pagbag-o
kanunay nga magagikan sa Dios sa iyang pagkamaunungon sa iyang saad, dili sa atong kusog kundi sa iyang gugma nga unang napadayag, dili sa ato ang mga merito kundi sa iyang tinguha nga muhulma o katawhan nga nagpakita siyang katarong o kaluoy. Diha sa atong ebanghelyo karong adlaw, gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, misulod si Jose, usa kalawom nga bagbag-o. Sa wala pa niya madawat ang mensahe sa Ginoo, pinaagi sa usa ka anghel, nahimutang si Jose sa usa ka kahimtang sa kalibog, sa usa ka kahimtang sa kahingawa, sa usa ka kahimtang sa kahadlok. Ang kahimtang ni Maria murag imposible dawaton sa tawhanong panglantaw. Ang mga pangandoy ug tinguha ni Jose daw mahanaw tungod sa pagsabak sa iyang sinayuran, bisan og wala pa sila naghiusa o puloy-anan. Apan taliwala nining mga kabalaka, giimbitar siya sa anghel sa Dios ngadto sa mas lawom nga pagtuo. Giingon diha sa ebanghelyo sumala sa pulong sa anghel, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, ang iyahang gimabdos, pinaagi sa Espiritu Santo. Makaigsunan ko na ni Kristo nakasinati si Jose o kabaguhan sa pagtuo, dili lamang tungod sa usa ka dakong milagro, kundili pinaagi sa masaligon nga pagtugyan sa kaugalingon o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang iyang kabaguhan nahitabo diha sa kahilom siyang pag-ampo ug damgo. Kay pinaagi sa damgo na dungog ni Jose ang pulong sa anghel, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kang iyang pagmabdos lalang sa Espiritu Santo. Gikan sa pagpanalipod sa kaugalingon ngadto sa paghatag sa kaugalingon. Gikan sa paghupot sa kaugalingong plano ngadto sa pagdawat sa misyon sa Dios. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, mao kini ang dalan nga magdala kanato sa pagkahamtong sa pagtuo, ang pagsalig nga ang Dios nagalihok bisan pa sa mga kahimtang nga lisod o dili dali nga masabtan. Kano sa man nato mabati nga ang simbahan abli sa kabaguhan. Kano sa man nato makita nga ang simbahan nagatubo pinagi sa pagtuman o pag-ila sa kabubuton sa Dios. Kung atong itandi ang propesiya ni Propeta Jeremias sa Ebanghelyo ni San Mateo, makita nato ang usa ka maanindot nga kamatuoran. Ang dugay ng gipaabot nga Mesiyas musulod sa kalibutan, pinaagi sa ordinaryong tao nga abli mudawat sa Dios nga nagdala sa kabaguhan ug misyon sa kinabuhi. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, ang usa ka simbahan nga abli sa kabaguhan mutubo pinaagi sa pagpamati. Mutubo pinaagi sa pagpamati. Kano sa man kini mahitabo? Kung aduna kitay makugihon o kinasingkasing nga pagpatalinghog sa tingog sa Dios, diha sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Talk less, listen more. Kay usahay, mabaliktad man. Kusog kay ta mo storya, di ta kamao maminaw.
Giawha kita nga pinaagi diya sa pagpamati atong makugihon o kinasingkasing pagpatalinghog sa tingog sa Dios. Ato ang makita ang simbahan abli ug nagatubo kanunay. Pinaagi diha sa pagpaubos, pagdawat sa pamaagi sa Dios kaysa atong kaugalingong mga plano. Kaysa makadagang higayon, ang plano sa tao, dini man mao'y plano sa Dios. Ug ang tao, sa makadagang higayon, magbubuot siyang plano. Ug iya paghingusgan, nga mao kini kabubuton sa Dios. Giawag kita makaigsunan ko ni Kristo aron kita mutubo atong ipahaom ang atong mga plano diha sa plano sa Dios. Magpaubos kita. Atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. Kung makita nato ang simbahan abli sa kabaguhan ug nagatubo kanunay sa pagtuman sa pag-ila sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa paglahutay. Sugakod ang simbahan nga mo ang katawhan sa Dios, musugakod bisan pa man taliwala sa mga pagsulay, bisan pa man taliwala sa mga kalibog, anaa ang mapadayunon nga kinabuhi. Kay matod pa, human sa kagabion, mubanag-banag ang bagong kabuntagon. Ang adlaw musubang ugma. Kita wa pay kasiguruan. Nisimba pata karon, ambot ugma makabalik pa bata. Ang importante mahinungdanon makaigsunan ko ni Kristo ngang matag adlaw sa atong kinabuhi gihimo natong mabungahon. Milahutay kita bisan pa man sa tanang makaguliyang nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Milahutay og musugakod kita bisan pa man sa mga kabugat o mga pag-antos nga atong nasinati. Makaigsunan ko ni Kristo ang espiritual nga pagkahamtong dili masukod sa kadaghan sa mga buhat nga makita, kundili sa kalawom sa atong pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios ug sa pagtugot sa Espiritu Santo nga mubag-o ug mulig-on kanato aron kita makasunod kang Kristo. Ang atong ginabuhat, ang atong pagpanindot sa ato ang simbahan, ang ato ang pagpanindot sa ato ang katilingban, dili himuon natong pagpasikat o pagpahulagway sa ato ang kaugalingon, kundili ato ipatigbabaw nga kini buhat sa Dios. Kay kung atong ipatigbabaw ang atong kaugalingon diha sa atong mga nabuhat, sa atong mga nahimo, dili ka na mo'y kabubuton sa Dios. Makaigsunan ko ni Kristo, ang tema ng simbahan nga abli sa kabaguhan, pagkahamtong sa pagtuog, pagkasumusunod ni Kristo, nagdapit ka nato sa pagdawat sa saad nga gisangyaw ni Propeta Jeremias ug sa pagsunod sa dalan sa kahilom ni Jose. Gikan sa kahadlok ngadto sa pagsalig, gikan sa pagkadili hamtong ngadto sa kalawom, gikan sa pagsalig sa kaugalingon ngadto sa pagsalig sa Dios, gikan sa personal nga tinguha ngadto sa pagdawat sa dakong misyon sa Dios. Makaigsunan ko ni Kristo, nining ikatulong adlaw sa ato ang misa de Gallo, ikatulong adlaw sa atong pagpangandam alang sa atong pagsugat sa Pasko sa pagpakatao sa atong manunubos. Atong hinumduman nga posible ang kabaguhan sa simbahan kung tugutan nato sa mga sakop ni ini nga hayagan ang ilang paghuna-una ug usbon ang ilang kasing-kasing sa Dios.
Kung tugutan nato si Jesus, ang Emmanuel, nga mag-uban ug magiya ka nato, bisan taliwala sa atong mga kabalaka, bisan taliwala sa atong mga kakulangan. Sa atong padayon nga pamalandong makaigsunan ko ni Kristo, ato ang pangutanon ang atong kaugalingon. Asa na ako makita ang mga timaan sa espiritual nga pagtubo sa akong kinabuhi. Unsa may konkretong mga lakang personal o komunal nga atong buhaton aron mahimong mas tataw ang kabaguhan sa simbahan. Diha sa atong padayon nga pamamalandong, uban sa atong pagsampit sa atong mahal nga inahan Birhen Maria, magaampo kita. Maria, among mahal nga inahan, iampo kami atubangan sa Ginoo aron kami mutubo ngadto sa pagkahamtong sa pagtuo ug sa pagkasumusunod ni Kristo. Hinaot nga mahimo kaming usa ka simbahan diin ang mga tinun-an lig-on sa pagtuo, maisugon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios ug kanunay andam nga mudawat sa presensya ni Kristo, ang Emmanuel, ang Dios nga nagauban kanato. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga nagtugot sa iyang anak nga may sama kanato pinaagi sa masultanong pag-atiman sa mga bulahang Jose o Maria. Sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo luwasa kami. Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong Santo Papa Leo, sa atong Obispo, Abet, mga kaparian o relihiyoso nga sa kanunay masinugtanon sila nga mosanong sa mga tahas nga ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa tibuok kalibutan nga ang tanang kanasuran magsunod sa mga balaod pinasubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga wadawd-an sa paglaom, tungod sa ilang mga mabugat nga suliran, nga mahupay sila pinaagi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, nga sa kanunay ato kining huptan nga malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong mga kaigsuunan, labi na ang mga nabiktima sa kalamidad, nga ilang madawat ang ganti sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. O Dios, dungga ang among mga pag-ampo, nga gihalad namo kanimo, ug himoa kaming masinugtanon kanunay sa imong kabubuton, nining among pagpuyo sa kinabuhi, nga pinasubay sa kabubuton sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagtimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, pinagi sa misa nga mong ihalad, makapahimo unta kami kanimo. Himua kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya nga nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagatukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop og pagdaig, og busa, uban sa maanghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang nimong espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Kristo amo Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto siya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini o panginom ka mga tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod nga imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
matagan lang. Ihatag ka na mo, karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Sa pagsulat, inuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karong timaan sa atong panagdigsunay. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako. O Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay, kinsa nagpasigan ining mga parol, o gihatag nganha kanila
ang panabang sa ilang mapaubsanong pangamoy gipangayo. Aron nga niligon sa tabang sa ilang gikinahanglan, magmakanunayon unta sila diha sa pagsugid o pagsangyaw sa imong ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Niining bahina, atong giauhag ang mga tawo nga misuporta og mipalit sa atong candles of hope sa pag-anhi sa atubangan. Palihog sa katong mga nipalit og mga nisuporta sa atong candles of hope, palihog pag-anhi sa atubangan alang sa bendisyon. O Ginoong Dios, ikaw ang tinubdan sa tanang kahayag o paglaom. Tanawa nga maluluyon ang imong mga sulugoon nga nagkupot dining mga kandila, ingon nga timaan silang pagtuog pagsalig kanimo. Panalangini kining imong mga sulugoon o kining mga kandila. Hinaot ang kahayag nining mga kandila, mudanag usab sa ilang mga kasing-kasing, magpaiway sa kahadlok, magpalig-on sa paglaom, ug magiya kanila diya sa dalan sa kinabuhi. Ipadala ang imong Espiritu Santo aron silang mahimong mga buhing saksi sa imong kahayag. Diha silang mga banay, silang mga katilingban, o sa tibuok kalibutan. Pinagi ni Kristo, amo Ginoong manluluwas. Amen. Amen. Palihog maglingkod ang tanan sa makadiyot. Gamayng pahibalo, among ginadapit ang tanan sa pagpaluyo o pag-apil sa atong fundraising activity sa atong parokya. Nga mao ang Candles of Hope o Light a Star Project. Kining mga proyekto nagtumong sa pagpaambit sa kahayag, paglaom o gugma ilabi na karong panahon sa Pasko. Ang inyong suporta sa pagpalit o pag-apil sa maong fundraising, makatabang kaayo sa pagpadayon sa umaabot nga mga proyekto o mga programa sa atong parokya, alang sa kayuhan sa atong komunidad ug simbahan. Alang sa atong Light a Star Project, mamahimo kamo nga moduol sa sa atong opisina. Abli kini alas 7:30 sa buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon. Ug sa katong mga ganahan nga Light a Star, matag kadlawon, pwede kamo moduol sa ato ang Parish Finance Council, naa sila sa ato ang Pulta Mayor matag kadlawon. Alang usab sa atong Candles of Hope, mamahimo kini ninyo nga mapalit sa ato ang mga Parish Youth Coordinating Council nga naa sa ato ang mga pultahan sa atong simbahan. Maghiusa kita sa paghatag kaysa matag kandila og bituon nga atong pasigahon, adunay paglaom nga masanag. Daghang salamat o ginaot nga atong suportahan ang ato ang fundraising sa atong parokya. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Ginahalad ng santos nga misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo.